Ibutang naubos sa General Community Quarantine ang General Santos City sugod ugma mga kapuso. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Ipailaw na sa General Community Quarantine o GCQ ang General Santos City sugod ugma hangtod sa June 30. Kinisubay sa hangyo sa mga medical workers sa Gensan ngadto sa City IATF nga ipailaw na sa GCQ ang syudad human nga puno na ang 7 ka COVID-19 referral hospital sa syudad samtang padayon ang pagsakas sa mga kaso. Miabot na sa 555 ang active cases sa General Santos City ug 3,274 ang tanang kaso. Sa kuha sa cellphone video sa Santa Maria Barangay Council sa Zamboanga City, makita ang pagdali-dali sa mga tao nga misaka sa kilid sa sapa, dihang nakita ang mga tanod o pulis nga padulong sa ilang lugar. Kinihuman na dawat sa otoridad ang impormasyon nga kapin 50 ka mga tao ang nangaligo sa sapa sa Barangay Santa Maria. Kiniluyo sa gipatumang Sunday lockdown sa syudad. Matud ni Barangay Chairman Los Eli Angeles, gipang warningan o gipailawom sa orientation kalabot sa MECQ ang mga milapas inay hatagan og citation ticket. Miabot na sa 9,319 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City nga dunay 2,429 active cases. Nagpositibo sa COVID-19 ang mayor sa makilala sa Cotabato Province nga si Mayor Armando Quibod, laki pang asawa niini ug duha pa ka empleyado sa munisipyo. Matud ni Municipal Administrator Manuling Lalaguna, na-expose ang mayor sa empleyadong COVID-19 positive human sa Municipal Peace and Order Council meeting ni adtong May 10. Nakasinati kini og sintomas hinungdan nga nagpa-swab test kini. Ana siya sa strict self ug home quarantine. Dunay 1,638 confirmed cases ang Cotabato Province ug 298 ang aktibong kaso. Lapas usa ka libo na ang active cases sa Davao City. Kinihuman natala ang 101 new cases kagahapon kung itandi sa 19 ka new recoveries. Samtang gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte nga posibleng ibalik ang pagbawal sa pagawas matag Domingo ug ang paggamit sa food and medicine pass. Dako na siya nga possibility which can be discussed sa level sa Davao COVID-19 task force. Anana sa 1,015 ang COVID-19 active cases sa syudad, nga dunay 15,861 total cases. Sa Cagayan de Oro City, lakip sa kapin 70 ka new COVID-19 cases sa syudad ang usa ka miyembro sa Bureau of Fire Protection kinsa nabakunahan na. Pulis kinsa dunay travel history gawa sa syudad ug detainee sa Police Station 6. Anana sa 6,469 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City ug duna kini 1,006 active cases. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.